ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Nang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali, ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, Intentions for today, September 15, 2020. 6:30 online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Furlan SDB, Sister Gina Fernando FMA, Father George, Cardinal Luis Antonio Tagle, Gokim
Jacinta Patalinghog, Frances Cynthia Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Cappaducia Cala, Danilo Arguelles, Jesusa Servillon Diacamus. Guidance, safety, and protection of Yvonne Jurin, Antonio II, and John Albert Vismanos. All crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Viminda Yap and children, William and Shawnee Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Jardine, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malt, Honrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Marianette Cabrera. Special intention for Jeremy Rowena, and for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lekit, Maia Adriatico, Lourdes Tew, Rose Tew, Bandoy Sales, Cebu de Mil Incorporated, Luz Viminda Yap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and children, Pura Anne Marie, Raymond John Alain, Joe Ben Benedict, Sigmund family and Bulo family, Thirdes family, Miranda and William and Shoni family, Mrs. Cornelia Uy and family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila Honrado, Jade Aldrich Honrado, Rayum Honrado III, Civil Caballero and family, Duke Padayog. 20th birthday of Frances Joanna F. Yap, yesterday. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno. Reverend Father Faustino, Mamerta, Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Rafael Villacarlos, Francisco, Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Riom Jr., Riom Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Criselda, Marichu Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Benvenido Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica. Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina. Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio,
Lee Gaco, Albert Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Teopistes, Sigfred, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucio, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Diogracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teofista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alicia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Delphine Largo Jr., Porferia Cabreros, Ben, Brian, Ruth, Thelma, Ruth, Robert, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Rai, Linda, Raul, Rufino, Siana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Antonio, Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Panteleon, Cerilina, Dioscoro, Miguel, L, Zenon, Eduarda, Antonio, Jennifer, Ivy, Maximo, Excelita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Lating, Albina Honrado, Rayom Honrado Jr., Neria Doloresion, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Crisilda, Ernesto, Marichu, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente, Lourdes, Adalia, Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalla Jr., Jose Agagon, Lizelle Ningasca, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla Marcelino Porfirio Jr., Purificacion, Virginia Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumakit, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Anita, Arsenio, Teofila, Helen, Rosalia, Ben, Priscilla, Climaco F. Acedilla, Brent, Emerito, Asuncion, Ambrosio, Lizelle, Cornelio, Eliza, Rico, Bonifacio, Avayap. Birthday of the late Dominga Suico. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Dolores S.E.Y. Dutillos. 40 days for the soul of Maximo Daclan. 40 day of Castro Chua Sr. First death anniversary of Kirby Black. And for all souls in purgatory, the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Atong andamo ng atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog malindog. Uban sa mga katuyuan atong ilakip sa atong pag-ampo ang intensyon ni Cecilia Inabore sa iyang adlawng natawhan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan, mubarog aron makaambit sa kasakit sa imong anak, nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria, muambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo, ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa unang pagbasa.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyupo sa Jesus uban sa makusog nga pagtuaw og mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan, bisan siya mao ang anak sa Dios, makakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, nagadangop ako kanimo. Ayaw itugot nga ako kaulawan sa imong katarong luwasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, dali aron pagluwas kanako. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kota nga maghatag kanakong kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong kasalipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon og tultulan. O Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason mo ako gikan sa litag nga ilang giladlad kanako, kay ikaw man ang akong dalangpanan. Sa imo mga kamot, gitugyan kong akong espiritu. Luwason mo ako, O Ginoo, O Diyos nga matinumanon. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo, O Ginoo, nagingon ako, ikaw ang akong Diyos. Diha sa imo mga kamot ana ang akong destino. Luwason mo ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug akong mga manggugukod. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana alang kanila nga mahadlokon kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita atubangan sa katawhan. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang ag gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna.
ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod alang sa humilya. Mayong buntag kanatong tanan. Kung mutan-aw ka sa TV o kanang mga ng evangelical nga mga shows nga dunay preacher, nga dunay mga tao, kadaghanan ambot wala pa ko nakakita, pero kadaghanan akong makitaan may tungod sa spirituality of joy, spirituality of abundance, nga ang Ginoo gahatag sa tanang panginahanglan, ang Ginoo gaprotektar sa mga kadaot, gaayo sa mga sakit. Wala pa ko'y nakitaan nga preaching sa TV nga naghisgot may tungod sa pag-antos, may tungod sa kasakit. Kadaghanan gayud may tungod lamang sa mga maanindot nga nasulat sa Biblia, mga butang nga attractive kaayo sa mga tao. Kay may tungod kini sa abundansya, sa bendisyon, blessing, ug uban pa nga mga butang. Pero karong adlaw ang atong gisaulog ang kasakit sa atong mahal nga birhen. Daghan tingali mangutana nganong sa ulugon man nato ang kasakit. Gikalipay ba sa Ginoo ang pag-anto sa tao? Kadungog naman tingali mo anang kinaraan nga saying nga bahalag saging basta loving. Nga usabot ipasabot, balag adunay pag-antos, adunay kalisod, basta nagauban sa pagigugma, nagiusa sa pagigugma. So ang atong gisaulog maigsuon, dili lang ang kasakit lang mismo, kundi ang gitawag nga partnership, panag-uban sa Dios dinhi kanato. Kay ang sala atong gibuhat nga wala ang Dios. Sinikrito gitago nato paghimo ang sala. Pero ang pag-antos nga bunga sa atong sala giubanan kita sa Dios. Ug siya nakig-partner kanato. Mao bitaw gahapon exaltation of the cross, karon ang kasakit ni Maria. Partnership. Sa atong Ebanghelyo, niingon, ang imong anak, mao ni mahitabo, pero ikaw, mag-antos pod. Partnership. Ug mao tingali na nga pag dito sa krus, sa dihang gilansang na si Jesus, si Maria nagabarug, kilid sa krus. Dili tungod kay siya usa ka victim, usa ka tao lang nga kapas-an siyang pag-antos. Si Maria nagtindog tungod nasayod siya nga siya partner kauban ni Jesus sa maong pag-antos. Ang pag-antos ang usa ka butang nga pinaka-lonely sa tanan. Matud pa, the loneliest persons in the world are those who are suffering. Tinuod no? Kung nag-antos ka, pwede ka amaman sa imong mga higala, sabton sa imong mga kauban, pero ang imong feeling, ikaw ra gyud ang nag-antos, nag-inusara ka sa imong kasakit. Mga ang pag-uban sa Dios sa atong kasakit ug paghatag niya kang Maria sa usa ka partnership sa kaluwasan ug kasakit, usa ka dakong grasya ug usa ka dakong privilege nga gihatag niya sa atong mahal nga birhen. God made Mary his partner right from the beginning hangtod sa katapusan. Nya pinig-ingon ako right from the beginning, sugod pagyud sa Genesis ato mang mabasahan nga gitagna naman sa Genesis ang pagkainahan sa mahal nga birhen
ug ang iyang partnership sa Dios sa pagluwas ni kanato. So mga igsuon, kung ang atong kaluwasan gidaog pinaagi sa panag-uban, partnership, collaboration sa Dios ug sa tao, na curious ko ani nga pangutana. Pwede ba ka nato maluwas ang atong kaugalingon nga nag-inusara? Nahimo biya ning kini bayang idea nga reliyon nga between me and God, personal relationship with God, murag binugtong ba? It's becoming very popular. Pero ang pangutana mauni, pwede ba ka nato maluwas ang atong kalag nga nag-inusara, nga walay pakialam sa uban? O required ba ka nga sa pagluwas nato sa atong kaugalingon, nag-create kitag mga kauban, mga partners sa maong kaluwasan? Aduna bitaw ko'y kaila mga igsuon nga sa una Katoliko, unya nadismayado siya sa pagkakatoliko, nagprotestante siya, nya nadismayado pud siya sa pagkaprotestante, dili tungod sa simbahan mismo, pero ang tawhanong mga kasaypanan diha sa sulod sa maong simbahan. Nya niingon siya nako, nganong kinanglan man gyud ta mo apil-apil og ng simbahan? Dili ba pwede Kristiyano lang ta? Basa lang tag Biblia? Binuutan lang ta atubangan sa Ginoo? In other words, binugtong, iya na lang tang paningkamot. Nya ako siyang giingnan nga basin nindot na, pero naaman sa Biblia nga ang Ginoo nakigpartner sa mga tao. Ang Ginoo nagtukod og simbahan, nagpili og mga apostoles aron ang atong kaluwasan dili mag-inusara. Dili lang niya gusto luwason ang tagsa-tagsa katao, kung dili ang katawhan. Mao nga kita sa atong pagka-Kristiyanos, dili nato malikayan nga ang ato lang kaugalingon ang atong salbaron. Dapat atong dad-on ang atong igsuon, ang imong asawa, ang imong bana, ang imong community sa para sa mga religious ug sa mga kaparian, ang atong komunidad, sa mga ang mahal nga birhen na himong partner sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Dapat ikaw pud mahimong partner sa kaluwasan sa uban. Ug kana buot pasabot, andam ka sa pag-antos, pagdawat ug kasakit para sa ubang tao, ug dili lamang para sa imong kaugalingon. And I think this is relevant kining spirit of communion sa pag-antos, relevant kayo sa panahon nato karon. Nganuman, dili ba do naman tay sikat kayo nga sentence karong mga panahon na, we heal as one. Dili man ta makatawag anang we heal as one if we don't sacrifice as one, if we don't take on each other's suffering, alleviate each other's pain. So ang kining COVID nga atong giantos karon, nagtudlo sa buday kanato og the same nga pagtulunan nga ang kaluwasan nga gihatag sa Dios sa kada usa nato atong makab-ot tungod kay nagtinabangay ug nag-uban kitang tanan. Palihog manindog. Ang atong langitnong Amahan mipili kang Birhen Maria aron mamahimo natong sumbanan. Magampo kita karon ngadto sa atong makagagahom nga Dios diha sa atong pag-ingon. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, magpadayon sa paghatag ug sanglitanan sa pagkatinunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaod nun sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayohan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalin na, makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Makagagahom nga Dios, imo kaming gimanduan sa pagbuhat og maayo subay sa imong kabubuton. Masaligon og malaumon kami nga imo kaming tabangan nga makabaton sa hiya sa pagkamasunuron sa imong kabubuton sama sa mga panag-iingnan sa Birhen Maria. Kini among gipangayo nga puno sa gugma ug paglaom, pinagi sa imong anak nga si Jesus. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. Maluluyon nga Dios alang sa himaya sa imong ngalan, dawata ang mga pag-ampo ug mga sakripisyo nga karon gipasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Kay imo man siyang gihatag kanamo samtang nagbarug siya sa among maluluyong inahan tupad sa krus ni Jesus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magadaig kami sa mga kahibulungang sa imong grasya diya sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimo mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, dakmaoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diya sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat tagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban,
Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay.
palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be ever separated from you. Amen. Magampo kita. Palihog manindo. Humanamo madawat ang mga sakramento sa kaluwasan nga dayon. Kami nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo among punan ang nakulangan pa sa mga kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makakagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap ug mangit-ngit, apan ikaw Maria ang bituon sa langit. Kini sa luha, kasakit o kaguol, apan ikaw ang naguna sa akong pagtikal. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan, ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maagho mahigugmaon Bering Maria. Makasunod sa lakang ni Jesus. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan, ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Mahigugmaon Bering Maria. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan, ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maagho mahigugmaon Bering Maria. Maagho mahigugmaon Bering Maria.